Doña Carmen. Oh, may klase. Good. Sunod. Mga na ako pangutana. Unsa nga si ang makaon? Sili. Sili? Kana sa dagat. Unsa nga si ang makaon sa dagat? Sili? Ay, mabili magmali. Aga lang. Si Erchin? Pwede. Oh, kay Lancer mga si Erchin, kay free sticker from I Am Lloyd o Dayuman. Dayuman isa, nabili na akong sticker. O, naka-shout out niya. Ito gusto mga gagaw. Mga igagaw? O, isa pa. Ito mga Okay. Kabalo mo magpapangana ka, Dre. kabalo. Okay. Shout out. Shoutout ko sa mga gagaw, mga minahan. Sige. Enjoy mo, Dre. Enjoy.